Maupay nga adlaw sa inyong tanan sa mga ikasi ko na Bisaya, Waray, maupay nga adlaw sa inyong tanan. Ayan. Nagbaragat na naman kita, kaya karantahay kita, pwede chacha. Mga parag-uma. Parag-uma trabaho ko permi lauma permi kula ginhuna-huna ang pagtanong akon uma waray iba nga pangabuhi sanglit kablas permihin sa lapit nag-aantos na la permi mag-aano man kita kay mga pobre ay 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 pastilan ay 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 pastilan sano daw la mahuhuman ang kakurian ay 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 pastilan sano daw la matutuman ang hingyap han nga tanan nga kauswagan. Nga pangabuhi sanglit kablas permihin sa lapit nag-aantos na la permi mag-aano man kita kay mga pobre ay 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 pastilan ay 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 pastilan sano daw la mahuhuman ang kakurian ay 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 pastilan sano daw la matutuman ang hingyap han nga tanan nga kauswagan ay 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 pastilan ay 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 pastilan sano daw la mahuhuman ang kakurian ay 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 pastilan sano daw la matutuman ang hingyap han nga tanan nga kauswagan.